Andam na akong barkada. Karong Nobyembre 1 siya mangumbira. Pagkaon og ilimnon daw pagkadaghan. Mga lami daw ang putahe didto sa iyang atuan. Okay daw lagi siya kuyugan. Inig uli maka-bring house pa daw kagsudan. Misalig gyud ko niya og ni kuyog ko. Amo diay nga giatuan. Susmaryosep, kay sementeryo. Ang bingka suman og bigo nga gihalad sa sementeryo, gipangkaon sa kong barkada ug ang uban gisud sa sako. Ang sudan kay gipangkuha. Ingon siya, ayaw lagsaba. Sa imong lihok ikaw paghinay, kay ang kalag wala kabantay. Kulba, kulba.